Nanaog silang tanan. Pilay na habilin. Duha. Agaw mangutana. Usay color sa nina sa driver, uniform. Green. Ha? Green? Regila ay man yung kauban. Di. Wala magkatugon. May na ko ipag-games nimo, may na ko ipag-games nimo ba? Ako kanang kuan eh mura ba sinijag logic ba? Kung makatagaan ka, ako tagaan nag-premium 200. Naman. Ha? Mana pagbuka. Sige. Kuan ko no ay. Kanang nagbiyahe ko no ay ta. Kuntahe ra niya. Ikaw driver unsa ako maoy konduktor. Ang atong biyahe Ormoc Maasin. So, alit na magunad sa Ormoc, padong Maasin. So, gikan sa Ormoc, ang atong pasahero, 20 kabok. Pila ta kabok? 20? Oo. Nya. Pila ta kabok lagi? Dana to. 12. Ay 12. What? Ato pasahero, 22. Dili na ko nibalik ko na, kausar ko mo kuha na. So, pagkabot to sa Alvira, sakyan tag 5, pila ta kabok? 27. Michite. Pag-abot sa baybay, misakyan taog 8. 8? Oh, 25. 25. Pag-abot sinupakan, naog ang 3. 23. 23. Pag-abot sa hindang, masakyan taog 7. 40. 40. Pag-abot sa bato, naog ang tag 10. 30. 30. Pag-abot sa matalom, naog ang tag 3. 27. 27. Pag-abot sa kanaghagnaan, naog ang taog 5. 22. 22. So pag-abot dito sa Maasin, nanaog silang tanan. Pilay na habilin. 2. Duha. Agaw mangutana. Usay color sa nina sa driver, uniform. Green. Ha? Green? Hindi. Wakansi. Green ko na uniform sa driver. Sa wato na yung premium. Green ba yung uniform sa driver? Ha? Ha? Green di ay. Wakansi ro kayo. So, wakansi na yung premium.